Adunay giingon si Jesus dinha sa Bible. Ingon siya nga, duol ka nako kamong tanang gikapuyan o gibugatan kay papahulayon ko kamo. Nakapangutana baka ngano man nga si Jesus naga-invite sa mga tao nga gikapoy, gibugatan sa mga problema o mga pagsulay nga naabot sa iyang kinabuhi nga muduol kaniya. Simple lang ang iyang giingon kay papahulayon ta ka. Pero ang pangutana ba, nga naman nga buhaton na niya, nga naman nga gusto niya nga muduol ka sa iya. Wala ang tubag nga siya nahigugma nimo. He cares for you. Naa siya pagtagad nimo. Dili siya gusto nga ang imong pagbati karon magpabilin lamang diha kanimo nga kana bitang paminaw nimo nga murag wala kay maduulan, walay tao nga maminaw nimo. Si Jesus naa, siya ang Dios nga nagpakatao aron maka-feel sa imong gibati. Kasabot siya kung unsa nang pagbati anang gibugatan, gikapuyan. Kasabot siya ana. Mo na nga ningon siya nga duol na ako. Kay papahulayon ta ka. Guro kung mao na imong gibati karon. Ayaw pagduha-duha og duol sa iya. Ayaw pagduha-duha nga musangpit diha niya. Di man nimo siya makita personally, but I believe kung buhaton nimo na diha sa mga pagampo, ma-feel nimo ang peace diha sulod sa imong kasing-kasing. Og andam siya nga mohatag kanimo og kapahulayan nga imong gipangita. Duol, ayaw kahadlok.